Alapakan nato ang Diyos. Thank you, Lord, for your goodness. Makalingkod kitang tanan. Glory to God. Ang mga pulong nga atong gisugdan pagbasa, mga isun din sa Romans 5, and hope, make it not ashamed because the love of God is shed abroad in our heart by the Holy Ghost which is given unto us. Na magadala ko og mensahe aning adlaw, aning maong verse, mga isun, the assurance of our hope. The assurance of our hope. Ang kasiguruhan sa atong paglaom. Praise God. Walay tao sa kalibutan nga walay gilauman nga butang. Uban sa paningkamot, ipanglantaw ang dili makita nga kaugmaon. O diha atong makita ang gitawag paglaom. Unta, malampos, makabot. Praise God. Pero nga adlaw isgot ko the assurance of our hope. Kanang ang kasiguruhan, kanang dili mo sangko sa kapakyasan. Walay frustration nga mahitabo. Kining paglaom nga atong gikuptan pasalig sa Dios o gitagaan ta niya assurance pinaagi sa gisaad nga Espiritu Santo nga iyang gibutang sa atong kasing-kasing. Mo ni ang naghatag og kinabuhi nganong mingaon ta, dili ta makatugot na malayo ta sa panagtigom tungod kay naghatag ni kinabuhi sa paglipay kanato. O kanato nga mga gipanagtawag, wala na tay laing pangandoy sa kinabuhi. Kay dili hilabuan ang langit nung paglaom kaysa yutanon nga paglaom. Ang yutanong paglaom usahay mo sangko sa frustration. Labi lang di na nimo malahutay pagpadayon ang imong mga paningkamot. Pero sa katawhan sa Diyos, ang atong kalipay niya sa pagpangalagad sa Ginoo. Amen. Nga dili matapos ang simana, nga di man ta makabayaw sa atong kamot aron daygon ang ngalan sa Ginoo. Dili ta mo sugot nga matapos ang adlaw, wala tay pagpasalamat sa Ginoo. Abuton tagkataha, magtangka ta sa kananan, nga dunay mga panalangin ang Dios sa matag kaon nato. Ang atong pagpasalamat na gauna. Amen. Ug wala na tay laing pangandoy nga dili ta mawala aning pagpangalagad sa Dios. Wala tay laing ikahadlukan unsa may dagan sa panahon kalisdanan nga atong masugatan, wa ta mahadlok ana, may kahadlok ta pero ang atong kaisog sa pagtuo masaligon gayud nga may Dios nga makatabang. Pero ang atong ikahadlukan kung mawala ta sa dalan sa pagpangalagan. Palayo ka na, ang Diyos nagsulti, dili ko kamo bihaan, ubanan ko kamo hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Ang kaminyoon din ni sa yuta, inigluhod sa altar, doon ay gitawag marriage vow. Ikaw lang yun. Ay numdum ko may so nga, doon ay vow nga gisulti sa bana yun siya. Ang akong gugma kanimo, makalaom ka na ako sa imong kiliran. Akong ipiyong akong mata sa uban. O ikaw lang ang akong tutukan. O may mga tao nga nagmalampuson sa ilang marriage na faithful sila sa usaw-usa. Pero bisag unsa ka faithful sa bana o ang asawa, bulagon sila nigabot sa kamatayon. Pero kining atong pagpangalagad sa Dios, dili makabulag ang kamatayon, mga igsoon. Musamot nga dunay kahugot ang paghigugma ay. Kay bisag wala na ta sa kinabuhi sa lawas, ang gugma sa Dios way pagkatapos. Praise God. Palakpakan nato ang Ginoo. O mao ni atong kalipay, aning kamot ta nga matabok nato ang tibok simana sa mga panginahanglan, makaabot lang tag Sunday, lipay na kahit ang mga ison. Sa kalibutan, ang ilang enjoyment karon outing o unsa nga
patuyang sa kagustuhan sa atong lawas. Muna doon na sila'y motong enjoy life while still living. Pero sa church, serve the Lord while still living. Praise God. Ang buhi pa ta, mga lagad na sa Ginoo, atong ihalad ng atong kinabuhi sa Diyos nga tag-iya sa tanang mga butang. O makasalig ta sa mga pagdasig sa pulong sa Diyos, and hope make it not ashamed. Di ta pakaulawan ani nga paglaom. Basta magpabilin lang ta nga masaligon ang Diyos nagbutang sa iyang gugma nga ni sa atong kasing-kasing. Na bisag may mga palas-unon ang kinabuhi, pero ang gugma sa Diyos nagpabilin nga nag-comfort nato. Parehas nagdalan ang tibuok kabuhatan matud pa ni King David, anak, magmakusganon ka, kay sa dili madugay, muagi na ko sa agianan sa tibuok kalibutan. Sa ato pa, mga lagad ka man og dili, may mga alantuson. May mga kasubanan. Pero ang sangkuan, matod pa sa Ginoo, kinabuhing dayon. Kadtong kinabuhi nga wa na'y kamatayon, wa na'y kaguol, wa na'y problema, mga ison, tungod kay kinabuhi na nga walay pagkatapos. Dili ni maong lawasa, kini lawasa nga atong gisakripisyuhan pag-ayo, naghago ta pag-ayo aning lawasa, aron makabisti, makakaon, matunhay pa ang taas nga makatuigan na ay kinutuban. Praise God. Pero kining atong pag-alagad, sakripisyo ni para sa atong kalag. Amen. Na dili lang ang lawas nato atong gidala dinher mag-enjoy ta sa pagsimba kundi lahos sa kinahiladman sa atong pagkatao. May kalipay sa sulod kay ang atong kalag nagsadya diha sa presensya sa Dios. Praise God. Nagsugod og kalipay ang atong kalag sa dihang gidawat nato ang ngalan sa pagpasaylo sa mga sala. Kay ang tanang buhat nga salaudnon sa atong pagkatao, ang atong lawas mo balik sa abog, pero ang atong kalag mo ni mag-antos sa linaw nga kalayo nga gisulti sa Dios. May bag-o sila na diskubrihan karon, big black hole nga kaniyadto na gi-crusade na year 2000. Adunay black hole nga nagduol sa kalibutan. O dili tiaw ang kainit, kung masyat ka dito. So gitanaw sa mga nagkahubad sa kasulatan, mauna ni ang lake of fire. Nawala to sa hunahuna sa mga tao, naundang ang mga pagwali. Pero aning ulahing mga adlaw na anas po'y nagpakita nga dako-dako na gyud mga igsoon. Dili siguro lahi na pud na kung basig ni-expand ang black hole tungod kay nagkaduol na siya na diin ang katumanan sa mga pulong sa Diyos. Swerte ka, mga igsoon, swerte ta. Basta magpabilin lang ta sa Ginoo, di kita biyaan sa Ginoo. Pabilin mo kanako, akong pulong pabilin kaninyo. Mag-uban ko kaninyo hangtod sa katapusan sa kapanahunan. O ang atong pagsalig mauni, ang buhing paglaom, gibutangan ta sa Dios sa iyang gugma sa itong kasing-kasing. Aron nga bisag na ay problema, di mawala ang gugma sa pagsimba sa Dios. Bisag na ay mga kalisdanan, di mawala ang kalipay sa pagsimba sa Diyos. O maunay butang nga nahimong kaptangan sa atong kalang. Praise God. And hope, make it not ashamed. Kaya nakailata sa Diyos nga atong ginaalagaran. Praise God. Makasalig ta. Tungod kay bisag may mga alantuson, nailhan nato ang Diyos nga atong ginapasalamatan. Naghisgot si Paul ngadto kang Timothy sa iyang mga sulat. O yang gisgutan ang dili tiaw nga mga pag-antos nga yang gisagubang tungod sa ngalan sa Ginoo. Pero matod pa niya, for the which cause I also suffer these things. Nevertheless, I am not ashamed, for I know whom I have believed, and I am persuaded that which I have committed unto him, he is able to keep against that day. Nagpasalamat si Paul na bisag natagamtaman niya dili tiaw nga mga paglutos o kalisdanan tungod sa pulong sa Ginoo. Bisag gipakaulawan, giayran, gipasipalahan, pero matod pa na, I am not ashamed. Wala ko maulaw, wala ko nagikaulaw, bisag gitamay ko nila sa hilabihan.
For I know whom I have believed. And nakaila ko kung kinsay akong gituuhan. Matod pa sa Ginoo, kung kamo lutoson, dili kamo mao'y gilutos, kung dili ako. Amen. Salamat kay niining tanan kita nakabaton sa malipayon ng pagkamasaligon. Matod pa ni Paul, I am persuaded that which I have committed unto him, he is able to keep against that day. Nagpasabot ni sa iyang kalag, nga gikatugyan, matod pa ni Pedro sa iyang sulat, nga itugyan ang inyong kalag sa pagbantay sa labawng magbalantay, ay kasaligan kini sa kinabuhing dayon. Praise God. So si Paul usab nagtugyan, bisag gisakit yang lawas, pero yang kalagi katugyan na ngadto sa Ginoo. O makita ang kabulahanan sa atong kalag sa dakong adlaw sa pag-anhi sa atong Ginoo. Pinaagi kaniya, pinaagi kang Ginoong Hesus, nakabaton kitag agianan, pinaagi sa pagtuo. Kung wala ta maabot ani nga pagtuo, dili ta makaduol sa Dios. So ang naghatag natog agianan aron makaduol ta sa Dios mo ang pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Nga karon tungod ani nga agianan nakaduol ta aning grasya nga atong ginabarugan karon. Praise God. Dili ang tanan magsisimba sa Dios parehas og kamalipayon nga atong natagamtaman. Nagpasabot nga pinaagi sa pagtuo sa atong Ginoo, nakaagi tag agianan nga makaduol ta sa Dios. Nga doon na tayo sandurot sa Ginoo, pwede na to siyang mapahiuman kay wala na siya kasuko, bato ka na to tungod sa kalapasan. Salamat sa gahom sa pagtuo nga nahimong agianan. Aron nga kita matarungon sa Dios, aron kita balaanon sa Dios, o makabaton kitang kadaitan sa Dios. Wala na ang hinungdan sa kasuko sa Dios tungod kay natabunan ni sa pagpasaylo, pinaagi sa atong pagtuo sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Palakpakan nato ang Ginoo. Og ang paglaom atong nabatunan, naghimo kanatong malipayon. So, kaniadto no, mag-uul tag way kwarta, kaniadto, mag-uul kay tag naatay sakit o dunay mga problema. Pero, karon nga, atong nakaplagan kini nga pagtuo, ang paglaom nga atong nabatunan, naghimo kanatong malipayon. Praise God. Bisan usahay, may luha makita sa atong mga aping, pero sa sulod, ang kalipay diha sa paglipay sa Dios. Amen. Talagsaon ni nga mga butang. Hallelujah. Ang atong kinabuhi na himong suludlan sa presensya sa Dios. Pinaagi sa Espiritu nga gihatag kanato, nagpadayag ang gugma sa Dios. Ug tungod niya na kita nahimong malipayon. Ang kini nga paglaom, buhi ni siya. Praise God. Pinaagi sa paglihok sa presensya sa Dios, kanunay tang gidala, itong hunahunang kanunay gidala sa paghandom sa iyang pagkabanhaw. Namatay siya sa makausa sa dayon, ug di na siya mamatay pag-usab, kundili ngadto sa walay kinutugman sa kapanahunan, siya ang Dios nga sa sinugdan way sinugdanan, sa katapusan way katapusan, mga igsoon, nga naglihok sa atong mga kasing-kasing, muna hinungdan, nga pinaagi sa iyang pagkabanhaw, nakabaton kita og buhing paglaom. Bisan kining lawasan mo pauli sa abog, pero nabanhaw ang atong gituhuan, tagaan po taglawas, nga duna nay paglungtad sa walay kinutuban. Ug kini nakalauman, gitipigan sa kalangitan. Usahay, may mga bahandi ta dinhi sa yuta, nga mabalakat ta mga igsoon, makagunit dagkong kantidad mabalakat ta, tungod kay basig maglain ang tinanawan sa mga taong dautan na makadungog ng mga tao, ug na sila buhaton nga dautan. Ug doon na mga tao nga nagsuffer sa buhat sa kadautan, kinabuhi nila nakalas kay giagaw ang kabtangan. Daghay mga butang nga walay siguro, tao nga way siguro ilang pagkinabuhi kay ilang labawng gitan-aw ang ilang kaarangan o kabtangan. Pero bisag wa tay mga nahot aning kinabuhi, kumpiyansado kay ta. Kaya nga atong bahandi, dili makawat ni bisan kinsa, mga igsoon. Diyos mo'y nagbantay, kalangitan mo'y nagtipig aning maong panalundon. Nga matod pa sa Ginoo, incorruptible, dili madunot,
dili mabuling, dili malaos. Gitipigan dito sa langit, alang kaninyo nga gibantayan sa gahom sa pagtuo. Praise God. So kita nga mga nanagpanuo, may gahom ang Diyos nga gipabantay, na naglihok sa atong kinabuhi. Nga inigamit na to sa ngalan sa Ginoo, mapiko ang tanang tuhod. Sa langit, ini sa yuta, ilhawom sa yuta. Talagsaon nga gahom ang ipalihok sa Diyos kanila nga mga nanagpanuo. O kini nga gahom nakita sa dihang ang lawas ni Kristo gibanhaw. O kini usab nga gahom nagalihok sa kinabuhi sa mga tumuluo. Tungod ini nga paglaom, nagkalipay ta sa mga kasakitan, ay mga problema. Di gid mawa ning Kristohanon no nga. Salamat sa mga pagsulay. Praise God. Gagmay nga mga panghitabo ginaisip nato nga pagsulay. Kaya ang pagtuo kung matandog, matawag na siya pagsulay. Kung tintalon ka mga dili mayong butang, pagsulay gihapon na. Dunay pagsulay nga sakit, doon na po'y pagsulay nga tintalon ka, mga igsoon. Puros ni delikado basta pagsulay. Ang yawa nagalibot-libot nga gulog, nangitag iyang matukob. Ginasilip ta niya kung asa ta nagpasagad. Praise God. Pero gipugna nato ni nga pagtuo, bisag hugot kaya nga itong paggunit tungod sa mga kalisdanan. The more kita manggunit pag-ayo sa atong pagsalig sa Diyos, sa dihang muasod-asod pod ang mga kasakitan ng mga kalisdanan. Dili ta makalikay, akong gisgutan ganina, muagi ta sa maorang agianan. Ang mga dato, muagi ani nga agianan. Mga kabus, muagi ani nga agianan. Mga mayog, panglawas, muagi ani nga agianan. Kitang tanan, muagi. Sa ato pa, daw managsamara ang naong sa mga pagsulay. Pero dili ta managsamag kahimtang sa kaugmaon. Tungod kay nakailat kung kinsa nga itong ginaalagaran. Pasagdi lang nga daw ang kinabuhi mahisama sa uban nga walay pag-alagad sa Diyos. Pasagdi lang nga makasakitan daw mayong lang mga igsoon. Panlahi sa mga Kristohanon kay bisag naay pagsulay pahiyom gihapon. Bisag naay kalisdanan, bisag way kwarta, bisag way trabaho, naa sa kalisod mapahiyomon gihapon ta. Tungod kaya nga itong paglaom, wala aning kinabuhiya, tuwa sa kalangitan, nagisaad sa Diyos. Og ubanan taniya aron magmalipayon ta sa lain-laing dalan sa atong pagpanaw. Tanaw na to ang kalibutan ug ang kasinatian. Sa kalibutan ay mga paglutos nga atong masinati. Praise God, kung bag-o kang na-convert sa imong panimalay, usahay yaga-yagaan ka. Tungod sa kabag-uhon, sa dihang makita nga ikaw kaniadto way pagtagad sa pag-alagad karon seryoso na kakayo sa mahimong pagya sa atong mga mahal sa kinabuhi. Pero matud pa ni Paul, I am not ashamed. Wala akong maulaw bisan pag-iyaga-iyagaan siya mga igsoon. Nung kay atong gimahal ang pagtawag sa Dios sa atong kinabuhi. Ang iyang pagmahal nagsangkap kanato sa tanang matang sa pagpanginahanglan aning kinabuhi. So dunay mga paglutos, maingon nga ang unang tumuluo nakaagom ani nga mga paglutos. May mga kalisdanan, hardships. So may apil tag na ay mga gutom, apil tag dunay mga katalagman, usahay apil tag langoy kung may mga baha, apil tag evacuation kung dunay mga kalamidad. Praise God. Daw mahiong ragyod ang atong agianan. Dili makita nila kung unsay atong kalauman sa kinabuhi. Praise God. Pero mapahiyumon gihapon ta. Wala ta nagmahay kung unsay dagan sa kahimtang. Kaya nga atong panghuna-huna, nakaangkla na sa kalangitan mga igsoon. Nasayod ta, nga bisag matapos ang yutanong kinabuhi. May laing kinabuhi, nga giandam ang Diyos sumala sa iyang mga saad. O gilaumang tana mga igsoon. O ang kinabuhi sa paglaom, ang Diyos wala magbiya, nag-uban ka nato sa tanang panahon. Sa kalibutan may mga frustration. May mga failures usahay nga maghatag og frustration sa atong kinabuhi. Doon ay panahon nga murag duol na kayo ang gitinguhan nimo gigasto ang pila ka tuig kalabuton murag isa ka dangaw na lang nga makabot nga sa kalit lang mahugmak ni siya magpadayag nga kini dili kalampusan. So frustration, doon na tayo mga ekspektasyon sa kinabuhi. Nagdahom kag ing ana, nagpili kag usa ka butang, nag-decide kag usa ka
usa ka pagpili o desisyon, pero pag-abot na pakyas kaya daghan mga tao nga nakasinating anak kanaata aning kalibutan. Kanunay tang gilimbungan sa yawa aron makalimot ta sa Dios. Pero salamat kadunay mga katawhan bisag unsay mga kapakyasan nagkahugot ang pag-ila sa Ginoo, nagkahugot, nagkadasig, nagkainit hinuon ang pagpaduol sa Dios. Nasayod ta nga kung malayo ta sa Ginoo, maluyahan ta. Kung malayo ta sa Dios, daghay mga pagsulay nga naghulat. Pero bisag sulayon ta, basta naata sa landong sa proteksyon sa Ginoo, may kalipay kitang mupadayon sa atong pagpangalagad. May mga balatian ta dinhi sa kalibutan. Praise God. Tarihang ang tao hapit 1,000 ang edad. Simito sila 969 mga isuputin taas agyod. Unya kay puti man ang kadautan nga nakita sa kinabuhi sa tao. Kung panub-an ang inyong mga adlaw, ihimo na lang 120. Karon tagsa na lang makaabot ana. Karon kaabot kag 80 kulbaan ka na. Murang magpangtanaw ka nag-insurance daan mga igsoon kay lisod na ang kinabuhi. Mag-edad pa lang kag 40, wala daghanay balatian bation sa lawas tungod kay ang kabuhatan nagsakit sa kinaiyahan sa kinabuhi sa tao. Kay dili pud mabuhi ang mga tanom kung way mga chemicals nga ibutang diha. Aduna po'y mga dangan sa mga pananom. O ang epekto anhi kanato ang kitang nakakaon adlaw-adlaw. Dali ra kayo balatian mag-abot mga igsuon. Pero sa lang kay man lang kay pobre mo nagsakit hasta mga dato mga mahalon punong kay lang mga sakit mga igsuon. Sa lang nga kalintura ka ginagmay madara mo nagkurtal ng mga kalintura. Kana yung maglisod na ang mga doktor o pirahana o dunay transplantation kung unsay mga organs nga kinahanglang ilisan, mga dinato man nga sakit. Praise God. Pero muang kita na nga mga pains, mga igsoon. Praise God. Ni amantaan ning kalibutan. Doon na tayo makasubanan, motaliwan mga mahal sa kinabuhi, doon na mga disgrasya, maurag hapon nga mga experience atong masinatian. Ayaw ipasangil nga, magtutuo ka na sa Ginoo, wala tayo mga kasubanan, mga igsoon. Mas pabor hinuntang dunay kasubanan kay may Diyos tang nga masangpit, nga makakomfort nato, makalig-on sa atong kinabuhi, makadawat sa mga sitwasyon. Kung dili ta mo sangko sa pagsuicide sa atong hunahuna, kung dili magpasalamat ta sa Ginoo nga gitagaan ta kalig-on aron pasalamatan ang mga sitwasyon nga malisod, mga kasubanan o mga kasakitan. Usahay may mga problema ta dinhi sa atong pagpuyo, mga misunderstanding. Praise God. Gitrabaho nato na mga igsuon nga dili ta kapildihan sa atong paglaom tungod lang sa mga misunderstanding. Gitagaan ta sa Dios og mga bunga sa espirituhanon nga bunga para kung dunay pasayloon makapasaylo ta. Kung kinahanglan magpaubos kabalutan mo paubos mga igsuon. Kay maora man ay atong dag-anan. Kung suklan nato ang kalibutan pildi ta mga igsuon. Pero kung dag-on nato pinaagi sa gugma sa Dios, ang tuson ng mga relasyon, misunderstanding din hilang na sa kalibutan. Dito sa langit, wa na'y minyo ay dito, mga igsoon. May sama na ta sa mga angels sa panon sa kalangitan. Busa ayaw itabla, ayaw idamay ang imong pag-alagad sa Diyos sa gagmay mga misunderstanding dinhi sa kalibutan. Gamita ang gugma sa pagpasaylo. Gamita ang gugma sa pagpaubos sa imong kaugalingon. Ihangad sa Diyos ang mga kalisdanan. Kay may Diyos nga makahimo sa pagtabang ka nato sa tanang panahon. Ay dili man tanang kaparihas na atay gitawag human indifferences as individual. Ako lahi ko na ako'y kanang gusto ngay ani pero lahi po niyo sa inigtakdo na lisod kayo. Samtuno na lang, sinabtanay na lang ta mga igsuon kay nangalagan ta sa Diyos. Ani nga kalibutan may mga kalibog ta, daghay mga butang nahimong alantuson. Pero salamat kay aning tanan nakabaton tag kalipay. Hallelujah. Dili man lang pipila ka mga tao nag-antos ani, kundi matag usa ka nato lain-lain ang atong mga eksperyensya sa matag karon ug unya. Hallelujah. Salamat na lang kay ang Dios. Gihuwad niya yang gugma para malig-on ta ang atong
initon og ulo mo kalma. Ang atong pagkaputungon mo kalma, mga igsoon, kay naa ang Ginoo naguban. Mataha ta sa Ginoo nga. Kung masuko ta maglagot ta gilupigan ta, pahinumduman ta niya sa mga pag-antos sa Kalbaryo. Uy, layo ra kayo, itandi ni sa mga pag-antos sa Ginoo. Ngunit maghatag na itong pagpugong sa itong kinabuhi kalig-on nga kita makabarog kita nga magpuput sa atong buhing paglaom. Kining tanan nga mga kalisdanan, katong akong gisgutan nga mga kalisod, daghan pa ato kung atong saysayon. Walay kalisdanan o mga kasakitan na moagi lang nga nagdamyos, nagpildi sa tuang kalig-on. Kundili, ang mga kalisod, nagtrabaho ni siyang pagpailog sa sulod na ito. Inigabot sa mga pagsulay, lain-laing kasinatian, adlaw-adlaw. May mga pagsulay nga muhapit lang sa imong panimalay, murag bagyo nga inuras lang nga moagi. Pero usahay magdamyos, usahay mabalintuan imong balay, usahay mga tukas ang atop, usahay daghay mga pildi, pero muagi lang siya. Nga iniglabay, tarong na po ka, tanadong magian sa bagyo, usahay magiang bulog sa baha. Paglabay, wa man na mahadlok na napay laing musunod, ayuhon na po. Pabarugon na po pagpalik. Muna nga ang mga pagsulay, maghatag ka na ito pagpailog, pagkamainan tuson. Makita di mo nang gisagunsunan og mga kalamidad, mingon nga makamove-on gihapon taan. Praise God. O doon na po yung mga pagsulay nga adlaw-adlaw nga nag-pressure sa imong kinabuhi. Kanang di pa nimo mapasaylo, magsige ang mata na, nagsulod sa balay nga. Di pa nimo siya madawat, di pa nimo mapasaylo na ibugat nga sala. Kanusa ka mawa ni, praise God, gitrabaho na ang pagkamapailubon, pagkamainantuson, hangtod nga madawat na nimo. Salamat, inigdawat na nimo sa sitwasyon, imo na mabatyagan ang kalig-on nga bago, kusog nga bago, diha sa imong kinabuhi. Praise God. Hallelujah. Na yung mga pagsulay nga, makuratan ka, nga abi nimo muagi lang, bubalik na pod mga igsuon, aron magbilin og dugang kalig-on sa ato ang pagkinabuhi. Adili ka madaog sa mga pagsulay. Unya, kumpiyansa ka usahay, mukalit lang nga apaday mga coming soon nga mga pagsulay. Ayaw kumpiyansa, ini kahupay sa pagsulay, pabiling ta sa kalig-on diya sa Ginoo. Ang atong kinabuhi ipundar sa iya mga pulong, aron nga kung dunay hangin, dunay ulan, dunay baha, magpabilin ta nga magbarog. Kay samtang ni ata ani nga kalibutan, dili ta maundangan ani nga mga kasinatian. So dunay mga collection of experiences sa every situations. Mga pagsulay na kay makulik nga mga kasinatian ba hinganay deno nga lain na pud, bago na pud, usa na pud gani. Nga nagpabilin kang nangalagad, bisag daghan na kay mahimo tong collection sa mga experiences. Nga nag-abot sa sunod po lang, kailan naman ko aning pagsulayan? Nagian naman ako ni sa una. Nga magkalipay na ta sa atong buhing paglaom. Kini nga mga experience, magpanday ni sa paglig-on sa ato ang paglaom. Hope and experience. Paglaom o kalig-on. So, mag-uban gining paglaom o kalig-on. Doon na kay paglaom, wa kay kalig-on, maanod ang imong paglaom. Muna nga doon na tayo mga experiences para madungagan ang kalig-on, mag-uban ang kalig-on o ang paglaom. Naghantay kaubanan nga naglaom kaniadto, karon wa na gianod sila sa kahuyan kay nakulangan sa kalig-on. Dili ta mo give up kung naay mga pagsulay atong kumbatihon pinaagi sa padaing mga pag-ampo sa Dios, mga itagtabang sa Ginoo. Lord, pasabta ko sa mga sitwasyon nga lubog na nga akong nahuna, huyang na akong pagbati, murag ma-overcome na ko, ani mabuhian na nako ang kalig-on, tabangan ka sa Dios. Aron ang maong mga kasinatian, magdulot og kalig-on, aron nga dili ka makabuhi sa imong paglaom. Hallelujah. Kanaghanta kitay og mga igsoon usahay. Pero salamat, nagbilinig kalig-on aron nga magpabilin usab ang atong paglaom. We should not give up our hope.
Naatay paglaom mga igsoon. Way makabulag nato ani nga paglaom. Bisan ang kamatayon, kahubo, kalistanan, way mga butang karon ni palaabuton nga makapahimulag ka nato sa gugma sa Dios. Nga iyang gikahuwad ganhi sa atong mga kasing-kasing. Tutukan nato padayon ang mga butang nga di pa makita. Nga unsa ka kanindot kung tuan nata sa langit. Praise God. Manaingon ni Paul sa Colossian nga itumong inyong unahuna. Karon nagsimba ta sa Dios, asa na to mabatyagan ang Ginoo kung nato unahuna na apat tuwa dito sa gawas, mga outing unsa di na to mabatyagan na Ginoo. Nganong nagkalipay ta sa presensya sa Dios, kay ngatong una-una natumong sa kalangitan. Di na Ginoo nagalingkod sa tuo sa panggahom. Wa tay laing giawitan aning adlaw, wa tay laing giandaman aning adlaw. Nga ang Ginoo maabot nato sa pagpasalamat, maabot nato sa mga pagdaig. O dili tahikaon sa Ginoo. Sa dihang ato siya mabatyagan, may mga milagrong nagakahitabo sa atong kinabuhi. May mga kaayuhan nga nagakahitabo. Di lang sa balatian, usahay masakiton natong hunahuna, ayuhon sa Dios. Masakiton natong pagpati, ayuhon sa Ginoo pinagi sa paglipay. Yo dili taman nira og pagsabot nga ang kaayuhan sa Dios kana lang naa kay balatian. Daghan tay mga balatian posible masinati. Kung sayop na ang imong hubad sa imong nauna, balatian na siya. Kung di na maayo imong kagawian, spiritual sickness na siya. Pero sa hikap sa Ginoo, praise God, makakaton ta pagpaubos sa atong kaugalingon. Ang atong gikasilagan mapasaylo, mahigugma na nato sila mga igsoon. Kaayuhan na sa atong mga spiritual sicknesses. Hallelujah. Salamat sa mga pagsulay. Ang tanan mo musulti. Lord, salamat sa mga pagsulay. Wala ni maghatod og kapildihon, nagbilinig kalig-on para dili ta ianod, magpabilin tang maggunit sa atong buhing paglaom. Hallelujah. Thank you, Lord. Sa John chapter 5, doon ay tao nga bakul. O siguro po impotent ang gisulti sa Bible. Pero ang dapit nga dito siya maghigdaan, tuwa dito ang mga buta, mga bakul, mga naay mga problema sa ilang kinabuhi. Usa kanila mahisgutan nato aning adlaw sa John chapter 5. Daghan kay ni sila sa usa ka dapit. Iniigsulod nimo sa purtahan sa mga karnero kung dunay dadon sa syudad. Naay portiko sa gawas kanang murag sukdong ba, portiko nga silungan. Kung gikan pa sa biyahe mo pasilong mo sa sanilo sa di pas na mosulod sa syudad. Unya dunay tubod dito, dunay balon nga ang mga karnero pwede sila mo inom dito. Kadto gigamit sa taas nga panahon, nya kay nakakita man sila milagro ato nga balon. Kung dunay makatusmaw dito, bisag unsa nga sakit, maayo. So wala na to pasilungag ng karnero mga tao na mo'y naghigda dito paduol sa maong tuburan. Kay dunay angel nga mukutaw dito, unya kung makabantay itong mga masakiton, mag-inilugay sila pag-una kay bisan kinsa nga makauna sa pag-ubog, maayo sa tanan nilang mga balatian. Dito nga dapit may usa ka tawo nga nagsakit 38 years. So, pating dugayan na magkain ng 38. Nayuban na niwa pa matao siguro mga young people na 38, wa pa mag-edad. Kani siya, nagsugod pa siyang sakit, 38 years. May edad na ni siya aning panahon. Kunya, palibot niya kung atong mahulagway, kauban niya, uban mga buta, uban mga bakol, uban mga paralatiko. Nakauban niya, inilugay, binantay kay usahay, tungang gabi, mutingog ang tubig ng gikutaw, inilugay sila ito, kadili mantanan, matusmaw dito, ang nakauna man. Kutob sa makauna, maayo kung sa ilang sakit. Kining maong tao, 38 years na pirmi siya maulahi. Kung sa'yo mo nahuna, unsa ka ang iyahang mga discouragement?
sa dihang maningkamot matud pa sa Biblia. Namingkamot siya pero maunhan siya itong uban. Nya dito siya sulod sa 38 ka mga katuigan. Kita siguro 1 year lang, wapulaan na. Di na padayon siya. Determinado gid siya. Ang iyang determination, di po ko mo sure nga wala siya yung mga ups and down. Wala siya yung mga discouragement. Kaya doon ay panahon nga siya untay nakauna pagtanaw nga nakutaw, tulog pang uban, maningkamot niya kay bakul man. Ligid-ligid siya, maunhan siya itong uban. So, kapila ka na kahigayon sulod sa 38 ka mga katuigan. Sa matag panahon nga duol na siya, niya maunhan pagid siya kay na may butara. Taka lang dahil ba ang buta nito? So, kakita na siya dito, lisod pa kayo, aginod. Hindi maunhan siya, ako man dato'y nakauna, pero maihap ang katuigan nga grabe ang iyang paglaom ba nga, kung makauna lang ko, maulian gyud ko aning akong pagka-paralyze. Pero pila kahigayon, nga ang chance doon na lang unta kaayo. Iyang paglaom, doon na kayong kabuton, pero mailugan pa yun sa uban. Busa ka mo nga nagsakit, o isa palang katuig. Ayaw pa daog sa discouragement. Kung paagira na sa kaaway aron ka malig-on, salamati ang Diyos. In everything, give thanks. Alig-igon ka, sayawa, Pedro. Pero kung human na ka alig-igon, mahibalik ka kanako, dasiga ang mga kaigsuunan. Praise God. So wala siya kawanig paglaog. Bisag sa makadaghan na pakyas, siguro may gabi nga puros pagtukaw na lang kay basig mutungha ng gabi una na siya makauna. Pero nahikawan gid siya sa 38 ka mga katuigan. Hangtod usa ka adlaw abot ang Ginoo. Gingnan siya sa Ginoo. Gusto ka bang maayo? 38 years kung nangandoy, ana. Mura magbinuang nga pangutana. Gusto ka bang maayo? Wilt thou be made whole? Ingon siya, kadaghan yun ko nagtinguha na, sir. Pero inig manlimpasog ko, maunhan ko sa uban. Gina sa Ginoo, bitbita imong gihigdaan, lakaw. Yung gigulita, lakaw na ayo diha mga igsoon. Christ. Nasayon ang Ginoo nga desperado ni nga tao. Nasayon ang Diyos nga grabe kalalom ang iyang pangandoy nga unta. Usa ka adlaw maayo siya sa iyang balatian. Usa ka adlaw nga siya untay makauna nga naay taong makatabang nako. Matud pa niya sa Ginoo, magay makatabang nako. Ang tanan dinhing ng higda puros na ning kamot. Wa na ni ilhanay parinti, wa na ni ilhanay higala sa makauna, makailog lang. Wagi makatabang nako. Maning kamot noon tako nga ako'y nakauna pero mailugan ko sa uman. Nakailang Ginoo mao toy mga discouragement diha sa kinabuhi. Pero maka-appreciate ka. Kay bisag sa taas nga nagpaabot gihapon siya. Nga unta usa ka adlaw, usa ka higayon ang iyang gilauman, maabot sa iyang kinabuhi nga maayo siya. Pero miabot ang tag-iya, ang nagsugo sa Injil nga magputaw sa matag panahon. Misulti na, gusto ka bang maayo? Naningkamot ko, anak, natinguha, sir. Hala, bitbita imong banig, lakaw. Pagunit na ayo siya diha mga igsuon. Praise God. So, dili ta mabalakas sa kadugay sa panahon kung gitistingan ng atong paglaom. May Diyos naman na nag-angkon aning kinabuhi. Gibayra naman tanya dito sa Kalbaryo. Gitubos naman tanya dito sa Kalbaryo. O ang iyang pagpanag-iyang gipatikan ta sa atong agtang pinaagi sa iyang ngalan. Muratag mga ranso o mga kabakahan nga kung paliton.
butangag number anak nga mo ni ilhanan nga tag-iya na ang nayo sa nagtag-iya ani nga baka ing anak pod gikan sa kinabuhi nga di masabtan ngit-ngit nga kinabuhi gitubos ta sa Ginoo ug sa midawat ta siyang ngalan gibutangan tag ngalan nganhi sa atong agtang nga karon di pa makita sa salamin pero ang kalangitan ug mga angels na sayod nakita mga anak sa Dios tungod sa bautismo sa iyang ngalan nga atong nadawat. Hallelujah, nga nagdala ka pa sa iluan sa atong mga sala. Praise God. Paglaom. Atong paligunon ang atong paglaom. Pasagdan nato ang mga kasinatian na usahay magsulay sa atong kinabuhi. Praise God. O kini nga tao nahimong nindot nga sugilanon sa iyang kinabuhi. Ang usa ka wala niya damha. So, naragya surprise ang Ginoo sa ato. Salamatin ang ganyan. Alam, pero may kakulis maot sa imong sakit, kay dili ka tag-iya sa imong kinabuhi. May Diyos ka nagtanaw, bisan asa ka kitanaw. Kaya, Lord, basili na nako ni magkaya Ginoo. Liguna akong pagsalig, Lord. Liguna akong paglaom. Nga dili mausab, di mulutaw akong daang pagkatao, tungod lang ani nga sakit. Malipayon gihapon ko, smiling gihapon ko, bisag ang akong balatian mo hadlok-hadloko na ko ani. Pasig karon na lang kang tuiga o kandubo na lang ka panahon. Dili ang sakit mo tag-iya sa atong kinabuhi. May Diyos nga nagkahom sa atong mga inadlaw sa kinabuhi. Kay kung buot siya, si Lazaro upat na kadlaw sa lubnganan, gisangpit pag-usab na buhi. Tungod kay sa Diyos, why imposible? Pasalamati lang ang Ginoo sa mga kalisdanan. Pasalamati lang ang Diyos sa mga balatian. Kisa may makaagigod nato mga kalisod sa balatian. Kapila na ko na namilit, mga igsoon sa akong kaugalingon. Salamat sa niyang lisod na ginawa. Salamat, Lord. Natulog kong ngandam na kung di na ko makabangon pagkabuntag. Pagmata na ko, uy, buhi pamandi ay ko, Lord. Ikaw ang tag-iya sa akong kinabuhi. Ikaw ang magbubuot sa akong panahon. Doon nagay panahon, mga igsoon, kadtong 38 years nga nagsakit, nagay panahon na laos iyang paglaom. Kana kong duol na kaayo, abin ang kong excited na yun kaayo ko nga, ihatag na sa Diyos, pero wa man madayon. Nausahay mo hanag kalaos man mo laos, tanong nga malaos. Uy, wa man mabubuhi. Master Abadilla kung mawa mig 3 days diri inig-abot ana way laing tutukan na dito iyang mga tanom. Laos wa ninyo ri bubuhi. Ing ana usay atong paglaom no malaos. Bubuhi lang sa kadasig gihapon, padayon sa pagpasalamat sa Ginoo, padayon sa pagpangalagan. Makabatyag ta sa presensya sa Diyos, mabuhi pag-usab ang atong paglaom. Na makakaton ta sa pagpasalamat, Lord, salamat sa kinabuhi. Ikaw ang akong Diyos, aning kinabuhi. Kung unsa ang akong kahimtang, nasayod ikaw. Ipadangat lang ko sa akong panahon na ikaw ang akong Diyos sa pagkinabuhi. And everything, give thanks. Pangailag tabang sa panahon na di nata makahimo. Hope to the end. Matod pa ni Paul sa taga-Hebrews. Laom hangtod sa katapusan. Lift up the hands which hang down and feeble knees. Iisa ang mga kamot na nahuy-huy. Nagi panahon mahuy-huy. Nagabot sa simbahan. Murag, nagamay na lay kinabuhi. Nagabot sa simbahan. Ingon ang nagsunglit diri. Dai ko na to Ginoo, samtang buhi pa ta mga isog. Murang madala ka pa. Maanam sa imong kamot lisod na kang iisa. Pero salamat kay sa diyang maana nato tong kamot. Natay mabatyagan nga gahom murag nagunit nato mga igsoon. Aron nga malig-on kita. Hope to the end. Iisa ang nahuy-huy ninyong mga kamot. O ang nahuyang ninyong mga tuhod, lig-una. Tulira ang pagalaktan sa inyong tiil.
Dili nato biyaan ning dalan nga ato nang nasugdan pagpangalagad sa Dios. Di nato tugutan nga malibon, manurok ang mga sagbot nga di natakatuod sa simbahan. Kundili matag panahon atong subayon kini nga dalan sa pagpangalagad aron nga dili ta mawala sa atong pagpadayon. Kay ang pagpadayon maghatod kanato sa kadaugan sa katapusan, mga igsoon. He that endures to the end, the same shall be saved. Si Abraham, tigulang na. Si Sarah, tigulang na. Matod pa ni Paul, ang pagtuon ni Abraham, who against hope, nga dili na takos kalauman, believe in hope. Mituo nga masaligon. Grabe na gito, tigulang na siya. Sarah, tiguang na, wala na. Labay ng panahon nga pwede pa magsamkon. Pero ang pabili na lang sa una-una ni Abraham, thou shalt be a great nation. Mahimo kang dakong nasod. Mitungha ang angel. Sunod tuig, ani nga panahon, magkugo si Sarah. Ug bata, puting katawa ni Sarah dito, kay tiguang na kay siya. Gingon ng angel, doon na ba'y imposible sa Diyos? Kung ang Diyos magsaad, kaya buhaton sa Diyos. Mauto'y nabilin nga inspirasyon ni Abraham. Bisag tiguang na siya masaligon na kung ang Diyos magsaad, buhaton yun na sa Diyos. Who against hope, believe in hope. O gituman sa Diyos ang iyang mga saad. Ayog apuraha ang Ginoo kay perfect timing kanunay ang lihok sa Diyos. In the fullness of time. Ayog apuraha ang Ginoo nga sa imong pagkaapurado, mura kag naghulat og sakyanan ba nga nagsaod nga. Wala ta ko ang orasa diha kay moagi ko. Nya pag usa naman ka oras labay imong gitaligdan igo ka nalayo ni agi na. Praise God. Diha sa Ginoo, be patient unto the Lord. Lord, not mine will, but thine will be done. Ang importante, unang malipay ang Diyos, lipayon ka sa Ginoo kung una siyang malipay, mga ison. Magpaabot ta sa Ginoo, amen, sa tanang panahon sa atong pagpangalagad. Bisag hopeless na kung imong hunaon, but Abraham believed in hope. O gituman sa Diyos ang iyang mga saad. Titus 2:11-13, for the grace of God that bringeth salvation hath appeared to all men. Kay ang grasya sa Diyos ikapadayag at tanang katawhan na nagtudlo ka nato sa likay sa dili Diyos nung kinabuhi o sa kalibutanon nga pangibog. Magkinabuhi tang mapugnanon sa kaugalingon, matarong Diyos nun dininining kalibutan na karon. Nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom ang pagpadayag sa atong dakong Diyos ug manluluwas na si Jesucristo. Praise God. Palakpakan nato ang Diyos aron kaagsunon. King David, sulti siya sa iyang mga salmo, I will hope continually. Magpaabot ko nga mapadayonon. Maglaom ko nga mapadayonon. Maglaom tang tanan nga mapadayonon mga igsoon sa atong pagpangalagad. Padayon sa mga pagampo, padayon sa pagkinabuhi, padayon sa pagsalig sa Diyos, padayon sa tanang butang nga diin nagapangalagad kita sa Ginoo. I will hope continually. Lamentation si Jeremiah, the crying prophet, matod pa niya, it is good that a man both hope and wait. Sa kamaayo sa tao nga maglaom siya, unya maghulat pud mga igsoon. Hulaton nato ang Ginoo tungod kay naa kaniya atong blessed hope, buhing paglaom ang kalibutan, dauman ang kalibutan magkalisod unya sa kasuko sa Dios. Pero atong paglaom ging harian nga wala nay pagkatapos. Zechariah 9:12, be prisoners of hope. Kanang muratag magpabilanggo ta sa atong paglaom nga di ta gustong magkinabuhi nga gawas nun malayo ta sa paglaom kundi adlaw-adlaw magpapriso ta sa atong paglaom. Adili ta muundang sa pagpangalagan sa Dios. Romans 12:12, rejoicing in hope, patience in tribulation, continuing instant in prayer,
Praise God. Magkalipay sa paglaom, pagpailob sa mga kasakitan, padayon sa mga pag-aampo. Ang kalibutan nga atong gipuy-an karon. Dili tiaw ang giatubang sa mga kanasuran karon. Kung may mahitabo na gubat, praise God, guba tanan natong mga gipanday para sa ugma. Dungog-dungog na ni sa gamay na lang bikil. Diin, maapilta sa kasamok mga igsoon sa nasod sa Pilipinas. O ang Ukraine nga nahitabo, o ang Russia daghan tay mga kaubanang kaigsuonan, mga missionary dito. Apil sila sa mga evacuation. Apil sila sa pagkaapito sa kalisdanan. Pero ang Diyos naguban, nagpakita ng mga milagro. Aron proteksyon na ng iyang mga katawhan. So ang kalibutan, kung dahil gubat, tapos ang tanan natong gipanday para sa kaugmaon. Sabay ta sa mga tao nga dunay mga pagbakwit from one place to another. Dunay pagkatag-katag, dispersal of families. So hindi na ta magkatibo anak kung naay mga ingana nga mga panghitabo. Ug ang kinabuhi naana sa kakuyaw. Pero ang atong paglaom na sa kalangitan. Our hope is in heaven. O ang atong comfort, ani nga paglaom, Christ in us, the hope of glory. Amen. Christ in you, the hope of glory. Samtang naa pa si Kristo sa sulod nato, dunay assurance ang atong paglaom. Hallelujah. As long as Christ is in you, there is assurance of our hope. Manindog ta aning kautuhon, mga igsoon. Ang pinga nato ning atong pagpangalagad. Usay, mahigmata ko sa kaadlawon, mag-pray sa inyong kahimtang. Lord, dili na mi ka-sure sa taas nga panahon sa among ministry. Pero mga prayer nga, Lord, ang matag usa, mahigugma kanimo sa tinud-anay. Ang matag usa, mahadlok kanimo sa tinud-anay. Ang matag usa, mangalagad kanimo sa tinud-anay. Palig-una ang matag panimalay. Ang ilang pag-alagad mapundar sa saktong sukaranan sa pag-alagad. Kay nagagikan sa Diyos ang atong kalig-on, siya mo'y atong tutukan, ani nga pagpangalagad. Kini nga Diyos nga atong ginaalagaran, abughuan nga Diyos. Way ikatabang ang tao panahon sa kalisdanan. Ang bahandi dili makatabang panahon sa kalisdanan. Walay bisan unsang butang nga makatabang kanato panahon sa kalisdanan. Pero ang Ginoo nagpasalig, tawgon ninyo ako panahon sa kalisdanan. Ug ako magaluwas kaninyo, ug kamo maghimaya kanato. May mga panahon nga atong paglaom malaya. Sama aning tao na 38 years nga nagsakit. Pero giduaw siya sa Ginoo sa eksaktong panahon. Bisag dili ta pangutan-on sa Ginoo karon. Sa imong pagpanginahanglan, nasayod siya nga nagkinahanglan ta sa iyang tabang. Padayon lang, igsoon.
Padayon ta sa atong panaw, kay duol na ang katapusan. Higugmaon nato ang Ginoo sa tibuok natong huna-huna, kasing-kasing o kuso. Kay nagsaad siya, ubanan ko kamo hangtod sa katapusan, sa kapanahunan. Ingna siya ning adlaw, Lord, sorry kaayo. Nga hilabihan da kaayo kaapurado ang akong gusto. Tuguti lang, Lord, nga ikaw akong mabatsyagan kanunay. Tama na aning nga panaw, nga ikaw akong kauban. Naa kanimo ang among buhing paglaom. Naa kanimo ang among kasiguruhan. Hangtod nga ang Ginoo nagpabilin sa atong kinabuhi. May kasiguruhan ang atong paglaom. Ay, Lord! Thank you, God! Help us to be patient. Maglao mi, magpaabot mi. Because He lives, I can face tomorrow. As I live, you shall live also. Casting all your cares upon Him, for He careth for you. Umarikan nako kamong tanan nga nabudlay o nabugatan. Kay papahulayon ko kamo. Isangon ninyo ang akong yugo. Kay magaan ang akong luwan.